Yeah. Pinauga nga. Pinag-uga nga ko. Kanon ang luya. Oo. Lami adi ay dyan. Grabe. Lami dyan siya guys. Try nyo. Okay guys nga. Gatuhang gumamila nga ning buwak na na. Diya, gamay ra na siyang punuan na. Diyos kaangra. Diyan nalagi ko'y giatangan dadto kay hatong gipaliwatan gikan putos dalagit. Sumadong buntag na itong tanan guys. Kuna po ni si Ruby Provinciana. Diyan na maagihan na ito niya ni color nga. Kuan ba? Kita naman muna na siguro. Lahi po ito siya dito kay di po kaso sa pino na. Diyan ka siya orange. Diyan ako yat nga dari guys nga kuan. Nga naman yung namatay man yung hambumbil dari. Diya, magkuhat lagi tala nga bubukan ni si Diya. Watag bumuka. May mga koleksyon na siya guys. Mga gumamila nga ang koleksyon na. Nazi tao jud nga hilabot dari sa muhang kuan guys sa una pa jud ni. Karon gisugdan na pug kuni jag pang hilabot na nihang tanom na gikutlo ni jagang mahanglon nga tanom. Kun si mission jud na ni siya oh. Giputod ni niya nga ha magani ginampingan ni kay pinakamahal ni nga tanom. Diya karon ni na ning giputod. May batasan jud. Maputod ag kamot ang nakuha na. Muagira dili mangutlo na ang tanom. Ana sa balhinan guys kay namo gud na sa gihanan dari oh. Kaya lagi na sa gibalhin dadto kay kuan init. Mangita na bagong pa kuan nga na matungtungan na ni sa kay mahal ka jud ang tanuma. Atong ibalhin dari dapit nak. May batasan jud ang nag kuan ani ni ja. Ilan juga jud gikutlo sa kamot. Lagi maputod ang kamot ang nagkutlo dani. May batasan og nasuya kasang tanom adjud pud hilab di kan tanom. Agi ra diri adjud pag hilabot. Sa una pud guys pamubuan ang tanom og dagat man ang nga matay. Karon kutlo na pud nang hang ano man jud manghilabot man jud. Di man lang mutan-aw sa mga tanom. Habay sa na ng tanom. Wala mo kuy kontra dari guys pero baw lang kanang makitaan na jud na nagkutlo dana. Wa po na mga sangil pero sa una nakitaan jud namo nang nagbubo bagi bubuan naghang tanom. Gibubuan og kanang dagat nga maka kuan man ang dagat mamatay man ang tanom sa bubuag dagat. Kani pud gi sipa gi jabo nga lado ra man ta na. Batasan. Kani kagikan ra bonis buhol oh. Hilabtan mo good. Kanang mag-harvest ko sa kay jang kana kay daan na aw kanang yung sayad sa juta. Maghalas ah. Naghalas jud. Dari dapat. Usara ka buo kay bisig di ka maalamian. Usa may imong ikuam? Kagon. Ha? Katara. Nahinog ka ginawa sa. Di kipaak na kuan. Pait man. Di ay. Kaon galing ko. Dito wala. Kato ta sa likod. Ta. Ito taas kayo dito sa kina. Ito taas dito sa kinaunan to. Biyak mo yun halas na.
Kanang last kuan ba? Ne? Ang kanay dako diha. Ano ba bang diri ya? Dime? Hmm. Harvest siya guys kay suwayan ko niya kaon. Ang taasa oy. Ang taasa. First time kita yan eh. Kuha sa laman pa kay kuan. Gi kuan sa kanang gi buyan. Ay ka na may kanon mo. Kaog lain na. Kuha na yun. Ang daghan na di sa no. Mao. Napod di ba nga bag-o. Yung bago ning gawas ba? Tapos bigas na daghan kayong tubo dito. Ang palaya nga. Kaon taghalas kay. May lig mo rin sa papaidi og luto pero gidya mga tinunuan. Mga Bicol Express. Tangang sili. Luto ko na si Jazz. Luto kay si Nicole. May nagluto ganiha og kuan. Luto maganda sa kulis. Na guys, nag-prepare na po siya og sili og kuan. Bawang sawa ng isa kung nang butang agtuno. Tuno do klubiaron na may ba. Bicol Express kuno ang palaya. Niya ni siyang butangan og sunog nga pinauga. Murag Bicol Express. Nandiyan sili oh. Tangan niya sili. Kamot jud kaya ba kasidaan. Kuan siya kudkud na siya guys. Diyan na sang tunuan. Piso kay ba do klubin. Pagdaghan guys sa katihang imong sito oh. Ang daghan na kadyo oh. Apit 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 apir apir. Apir apir amo tuy tuy. Apir apir. Just apir apir. Apir mimi apir. Apir amo bibi. Oh, say bunga. Oh, sus. Jesus. Apir dyan. Ay, sus. Kaya apir dyan siya ay. Pagdes ni Agi dari guys. Ay, namusugod na po disag pamunga kay. Nangudlot na po siya na. Diya karon pa po ko nakabantay nga ning bunga na yun siya daghan na. Papaidi dari magkain. Okay ang sneak ang palaya. Ito na, grabe ang hang. Kaon na siya siyang iluto. Hmm. Huwag pait. Di man pait, diba? Nga maningon nga pait ko, no? Ang kaon ka, Dante? Kaluoy, Dante, ay. Lami, di sa guys, so kayo pinaugang. Pwedeng kanon ang luya. Oo. Ang lami, adi ay dyan. Grabe. Lami dyan siya guys, try nyo. Mana ang pinaghirapan ng Rubik sana. Lami. Sneak ang palaya. Hindi ay. Kaso lang natulog si Dante, kaya di mo nung kaon nag-vegetable. Hindi mahurot, pwede pa nabutang sa rep. Lami bitaw siya, no? Hindi mga amis ni ko. Hindi naman kung pait. Sa zukal siya ni hapon. Lami siya guys. Sa may kasulti ni mong asawa nga kugihan. Limit kayo. Pa. Ha? Kaon ka? Hindi ka makaon. Sa utan man na. Di man na chicken. Kung matibitang nga magkana mga kamay nga unod ba? Na may kuan dadto ka ng ginaling. Ano butagi? Saan ka? Di, okay ba ito kay ginaling gani? Saan yun? Isa ka mga tambok-tambok ba? Di sa galigwa nga lami naman gani.
Ito kayo ang gata, jawab tulog eh. Pero way pakialam si Dante oh. Way pakialam si Dante. So mga unta guys, wala ka nangagda nila lagi. Kaya guys, pag tinong tatlo, kumagune. Yang merinda de kay las 3 pa. Sino panitia? Kaya kung panihapon na nimo. Wala niya, kamay na lang ganoon. Walay pakialam si Dante oh. Kay bawas na nga di. May lami ng gulay para niya. Char lami ato di siya oh. May pamin. Guys, dahil iluto si Nicole guys nga. Kanang wala mong patanawag yun sa niya pagluto ni. Basta butangan niya itlog. Gigisa sa niya daan ng itlog ba niya. Gisagol nga na. Malay mong pamahaw ron. Gamay rami mong iluto kay kuhaan kami ralaging tulo. Walis Cristel. Gapon po nagluto po sa butang ni ginaling. Kaya nag-stack man ko ginaling sa rep guys. Kaya pwede man na natin nang ipang-saglo-saglo sa mga utan. Labi na sa ating palayang bitin. Diya, hangga-live day ko guys. Salamat ka sa nagpalipad si Ate Mers. A few moments later. Grabe sing kabisi na kadyo. Gahapon, grabe bisihan na kay nang hinlo lay ko dito sa pikas sa among silingan. Wala mo ko naka-vlog kay saba kadyo dari. Diya daghang kadyo salamat day kadyo ni Ma'am Bisminda kay kuan kanang malagi na ijang giingon nga ganahan kuno siya mutabang sa tao nga naning kamot kanang makita ni diya nga naning kamot para sa mga anak. Diya ako may ijang nakita lagi nga gihan kuno kaso ko. Diya karon guys kanang ning scene si diya og pang kuan kay mag-start lay kuno ko paninda. So makapag-start na jud kog paninda guys kay maghuwat pa lagi tapos sweldo ni Papa Idi. Tagdugay man sila mo sweldo. Bisan og kanang na ako'y kuan maka-start man jud ko pero karon kay gipa-start man jud ko ni Ma'am Bisminda. So nihatag siya og puhunan. So mag-prepare pa po ko dito sa kasada kay dito lagi po ko sa barangay kay mo anlay kog barangay permit. Diya okay ra kuno og kanang di ko magkuan og barangay permit kay kanang mga naninday dayas kasada kay di man dyan na ingog stay di kayo sa nga kuan dyan. Ako guys, pwede naman po kong maninda daris kuan rapod daris sa muan dyan naman pwede kang kadyo mga utility dadto mo mamalit dyan arang duha rapod ko kadyo sa eskwelahan mo nang adto ko mag-display dadto guys sa atbang sa ang amo dadto. So hapa na sang butangan unda or Domingo ma'am kanang mag-start jud ko paninda Lunes kay maka-prepare pa ko kay Bernis naman ron ma'am. So mag-start ko nagka Lunes kaya makapamalit pa ko og mga lamas og kuan i-ready na ko nang usa ka semana. Ako nang i-ready nang usa ka semana nga luto kada adlaw kaya rong di ta magsig kuan kanang mga lamas man ang unahon og mga lagi mga rekado lagi. Diya daghang kadtong salamat ma'am kay ako nag-ilig-ilig pa jud ko dari og trabaho kay daghang lagi mga sagbot nga nanurok. Diya kadto pa pud na maputod lagi kay gahapon lagi arang bisihan atos pikas kay nalagi nanugo na madon naman pud kana lang suguon lagi ta kanang diskarte lang ta nga makakwarta ba diya mo lagi na grabing ka busy jud na gahapon sa pasensya naman Bisminda wa jud kan ha ma-reply gahapon adlaw kaya ra nang kabisi diya gahapon adlaw man siya nagsin wa pa pud na makuha kay malagi arang nang kabisi diya daghang kadtong salamat Ma'am Bisminda mao to ang video karon tanan guys kanang daghang kadtong salamat jud tanan guys. Kanang laban lang ta, diya ampo lang ta, magkugi lang ta nga makakauntan diya. Atong pasalamatan jud kanunay ang Ginoo kay si Zaman Jay nakakita sa tanan. Diya usa na salamat kadto ni Ma'am Bisminda nga si Jay kanang gihimong instrument. So kamao jud ang Ginoo mo tan-aw guys sa unsay naana mo, unsay hang kuan sang pamilya nga na diya. Malagi to nag-message pud si Jani Cristel kay friends naman siguro sila ni Cristel kay nag-message naman sila. Diya hang i-update day pud ninyo ang ijahang wifi ni Cristel murag di makunik dito sa ijahang boarding house kay mas adto pa kuno nga mobalhin na lang kuno sa boarding house nga murag hapsay ba kanang mga kuan jud siya kay simpre guys pat sa katuig 4 years ba diya nang maestra kinahanglan jud ka nang mag-study na siya nga kanang naay internet naay kuan diya mura man og kanang mabug-atan ra bitaw mi kaadto sa internet nga ijang ipakabit kay tag 25 man ang
monthly ja tag 1.5 ra gid siyang monthly sa ijahang room ja 2.5 og kuan. So atong kwintahon na 2.5 og 1.5, so murag dako di siya. So murag ngita na lang jud mi og kanang apartment nga murag hapsay ba dyan. Mga to guys, nakakita na sa Crystal pero gininubit pa. So ija naman tong kuanon guys, kanang ija lamang gisaaran ba kanang pa-receive naman sa room kay na may upat ka room nga ginirubit. So tuluro ko no ka tao dadto, murag nasa mga tag 2.5 sila ang monthly. So okay na nang 2.5 guys, paningkamutan na at least ma kuan siya ba kanang komportable siya sa isang room. So mao to Ma'am Bisminda, daghang kadtong salamat sa imuhang kamaadyo kanang ang ginurad mo ba sa imong kamaadyo nya. Dagaan pa kag taas nga kinabuhi ma'am og maadong panglawas diha sa Amerika kay bawo mo jud ko ma'am bisag ingana ka na narbaho gihapon ka hantud karon. Manang ako maluwi pud ko sa mga tawo nga mutabang naton ja, sila ning kamot pud si jan ja. Ato rang sayangan bitaw ang mga gitabang, manang ato jeng paningkamutan nga ang gitabang ato jud nang pahimuslan ba para sa diyang pagtabang na sa among lababo na naadjud tanan makita ja. Pasensya lang po gud atong saunang time bitaw nga si Sir David ug si Sir Regina mo tan-aw madila sa dani. So nihatag man to sa sauna og buhunan lagi po na pagpaninda dadton ja, mo lagi nagipahawa ako dadto sa kanang pwesto. So adto ta nakapadadon dadtong time kay malagi na watay klaro bitaw nga pwesto. Manang karon na ang paningkamutan nga total diri naman sa atbang saong amo, ang amo kay mo sugot raman. So kay problema ta sa pwesto, harang na siyang butangan og trapal-trapal baron. Tsaka na maadyo pud pagkabutang ba, butangan natong mga buwak nga karong makita pud sa atong mga customer nga nice kadyo atong pwesto ba ja. Mao to daghang salamat kadyo, more taas na kadyo nihang video ma'am, daghang kadyo salamat. Kanang balik-balik mo ko pa salamat bitaw. So see you in my next vlog guys, love you all.